Sausa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminuan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aiza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan. Nang papalayo RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Agad tatampo, nagdasangan nga Aiza. Recorded by X Thunder Gaming. Aiza, Te, di ay papalit si mama sa lungsod. Ikaw na palit ito, Bi. ikaw day, te. Gikapoy ko eh. Napag yung kidagang buhaton. Ikaw na palit. Sige na lang, uy. Asa man ang kwarta o ang lista? Abi na ko kamay rin gipakumpra ni ate. Taghan day ni. Bugat? Hey, bugat-bugat gyud. Asa mo sakay kay tabangan ng galsa. Ayaw lang migo, uy. Sige na, alam ko, wow, good. De, Oh, dali na. Ihatod ka kung nasa kamsakay. dinhi lang migo. Naramay mo agi dinhi. Okay. Salamat sa mo pagtabang, ha. Nagunaw na ay. Gamay rin kitong butanga. Ila-ila sa dita. Ako di si Dave. Aiza, Pwede ko mga mo number? nga naman. Walang. Gusto lang kong maging friend mo. Sige. Mo ni ako number, 0922. Wa man mag-text si Dave na ako. Pangayo-ngayo og number. Idili mo text. Ay, naunsamsad ko eh. Ngayon nagpaabot mo kasi ang text. Uy, hala. Ni inanawag. Masig si Dave ni. Hello? Kumusta? Okay na. Nanawag lagi ka. Ay, nga naman, di pwede. Pwede man. Bitaw eh. Ako lang iklaro kung imo ba gining number nga maghihatag na ko. Dili ko baka ako, no? Maila masad nga buotan ka. Baka di ka nga. Nga naman. Ginanong ta ko nga makita ta. Storya lang ta. Sige. Pwede na. Salamat kay nakikita ka ko, ha? Unsa di mong toyo na ko, Dave? Naanda ko isultin mo, Aiza. Unsa man na? Unya, di ka masako. Dili man. Pero kung binuang na, masukogit ko nimo. Di ka masako kung inunti ka nga I love you. Dave. Recorded by X Thunder Gaming. May chance pa ko, Aiza? Aisa, ha? Bago pa bita na kaila. O niya, nanguyab dayon ka na ako. Ano mo day? Mauram gyapon na.
Sige na, sagtan ako. Sige na lang, uy. Pagtorong ba? Ulki. Hmm? Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Aiza. Tinuod din ako na ibawaan, Aiza, nga naguyab-uyab naman kuno ka. Kaysa may nag-ingon, te. Mangutana pa man ka nga na may daghang tabian din sa atong lugar. Na may nakakita ni mo nga na ay nakuno kay kaubang lalaki. Nainang uyab na ako, te. Nya, ako na lang sa gisugot aron sa makasuway ko uyab-uyab. Okay raman ang mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha? O, te. Maayo noon nga, way supak ang imong ate sa atong relasyon. Nalipay sa bitaw ko, Dave, nga okay ra niya nga maguyab-uyab ko. Basta daw, dili na ako pasagdan akong pag-eskwela. Ay kabala ka, Aiza. Di may tabo nga maapiktuhan ang imong pagskwela sa atong relasyon. Salamat, Dave. Milagro nga mo message sa Dave na ko da. Dili man na ni siya ingon ini. Ay, sige na lang, uy. Ako na lang paabuton kay basig na busy lang siya. Aiza, ikaw lang una may bahala din sa bahay, ha? Asa man day ka, te? Ni-text mo ko na mga friends. Magtapok-tapok meron. Ikaw lang si bahala din, ha? Sige, te. Ako rin bahala din eh. Oh, wag magid mo message sa Dave na ako. Akong tawagan, bi. Babe, nanawag lagi ka. Nahibong manggod ko nimo nga wa na kay message na ako. Mao gitawagan te ka. Pasensya na ka. Busy kay Gugod. Sige lang, sige lang. Manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy, okay? Sige. Magpaabot lang ko. Okay. I love you. I love you too. Kaya wa ate Kaya wa gud mo te. May payon man kaayo. Ingon anak, gina, day. Basta in love. Ayay. Nakauyab na day ka te. Si pagtuon mo, ikaw rin kahibaw? Ako sad, uy. Bitaw ti oy. Nindot mang gyud kon na kay uyab. Maogid, day. Kumusta naman ka? Okay ra. Pasensya na ka. Nga, usahay. Hindi ko makamessage ni mo. So busy, yung kay ko, babe. Okay ra babe uy. Dahil na, manawra ta. Kay, naparabukoy lang ka, niya. Ay salamat. Wa na gyud ko'y klase. Makapauli ko og sayo. Aisa, pupuli na ka. O part. Di ba, uyab man mo ni Dave? O part. Nga naman di ay. Tuwas Dave's Plaza. Akong nagian nga may kaubang babae. Ug sweet pagyud kay sila. Unsa? Ayaw ganig binuang diha part? Wala gi ko magbinuang nimo. Adto ada yon dito aron imo silang mabtan. Kibinuangan na ba tingali ko sa akong amigo? Uwa man din si Dave. Love, lagi kay ka na. Si Dave na naglingkod na may kaubang babae. Ug iya pong kipaunlan ang babae siyang paa. Dave! Aisa? Salbahis ka? Tinuod yun ay nga may lain na kang uyab. O ikaw sampayhan na ka, ha?
ikaw ang uyab ni Dave? Oh, ako. Si Dave day ang imong uyab? Oti! Salbahis ka, Dave! Kayo? Salbahis ka! Gilumpong di mo managsuon! Salbahis ka! Sa ilo ako, Aisa. Hibaw nga managsuko. Day, wasa ko mahibaw day nga siya ba na imong uyab? Okay na, te. Kini salbahis ka, Dave, ang sadaan sa tanan. Pasaylo alam ko, Aisa. Dili ti ka mapasaylo sa imong gibuhat kapag pasakit na ko, Dave. Mao magpuwag ta! Aisa, Og dili sa ko gusto masakita na nga akong manghud-tungod sa tong gibuhat, Dave. Maong makigbuwag sal ko nimo. Unting pumapata Imo nahihirapan May mga lalaki gyud ay nga dili makontento sa usa ka babae. Pareha sa gibuhat ni Dave nako. Mong angay lang gyud siyang buwagan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Apple, lemon, and shake responsibly. Mao kada mga higalan, kaagi ni Aiza nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit karakalhan, labis na. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamarusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawin. Yadres lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamilya.